guys, good afternoon. Kumpus Bisaya version. Ako rin pasalamatan ang isuporta sa kong YouTube channel. Salamat inyo guys nga bisag bati og tingog ni subscribe mo sa kuha o manghinaot lang ko nga napadyoy daghan mo subscribe sa kuha. Ganahan mo sa kong mga Kumpus Bisaya version nga pasiaw. Ay kalimot like and share niya, subscribe. Okay na, salamat yan yung daan guys. Usa ko katindirog saging sa carbon guys. Tungod sa panahon guys, nga mingaw na jud kaing halin. Nakauna-una lang ko guys nga magkumpos lang ko Bisaya version nga kanta. Muna nga daghan na niya akong nakumpos mga 100 kapin plus. Nga, pamasin nga naay malingaw sa mga kanta nga gibuhat. Bisaya version. Salamat kayo guys nga ni mo support mo sa kuha.